So magisgot din mga igsuon mahitungod sa otoridad. Ang otoridad ni Ginoong ni Hesus, no? Mao ni ang uluhan sa ato ang sermon karon sa atong wali, ang otoridad ni Hesus. So nagisgot kita nini mahitungod sa otoridad ug subo kay palandungon nga kun atong tan-awon sa panahon ni Ginoong Hesus sa unang siglo, ang mga pangulo sa simbahan ilang gigamit ang ilang otoridad sa personal nga mga interes, no? Ilang gigamit ang ilahang otoridad aron nila mapahimuslan ang mga katawhan. Kung kini mga igsuon nahitabo o mahitabo manggani didto sa unang panahon, sa panahon ng Ginoong Hesus, mahitabo usab, may purhon usab nga mahitabo kini sa atong panahon karon, no? Mahitabo kini sa atong panahon karon sa mga pangulo sa simbahan sa atong panahon kung ilang makalimtan nga ang katuyuan sa Dios sa paghatag niining maong otoridad ngadto kanila mao lamang ang katuyuan niya sa pag-alagad sa Dios, una sa tanan, ug sa iyang katawhan. Sa unsang paagi, pinaagi sa pagpakabana, ug pag-una, paghatag ug pagtagad sa uban, ug dili pag-una sa ilang mga personal nga katuyuan. So mao ni pahinumdom sa mga leader sa iglesia nga ang ato kita gibutang ta diha sa Dios tungod og alang nining buhata. Kay tataw og klaro kaayo nga ang pulong sa Ginoo nagaingon nga atong pagasundon kung unsa man ang gibuhat ni Ginoong Hesus. Ang katuyuan sa Dios nga mahimo kitang susama kaniya. So nining basahon ni Marcos mga igsoon atong makita ang tanan gayud, ang tanan nga mga panghitabo ni Ginoong Hesus gikan pa sa pagbunyag ni Juan Bautista kang Ginoong Hesus hantod sa iyahang kamatayon. So nagkinabuhi kita sa kalibutan, diin kanunay kitang nailalom pila sa mga matang o kamatang sa otoridad, sama sa ako nagingon sa mga ginikanan, ang mga anak nila, ang pag-ampo na to ug ang saktog yung mithi mo ang mga anak mo submit gayod sa otoridad sa mga ginikanan. Ang magtutudlo, ang mga estudyante mo submit usad sa otoridad sa mga magtutudlo. Ug doon naman tayo mga agalon sa atong trabaho o mga unsa pa nato atong mga patigayon mo submit usab ta sa ilahang katuyuan sa atong kinabuhi. Ug sa atong gobyerno mga igsoon, ang atong gobyerno karon gituyo usab na sa Ginoo aron ta mo submit. Kung doon na may pagkulang ang mga liderato sa iglesia, kung doon na may pagkulang ang mga leader sa government, diin sa eskwelahan o uban pang mga establishment, ang katuyuan sa Dios kanato mao ang pag-submit. Mao ang pag-ila sa ilahang katungod, sa ilahang gahom, sa pagdumala. Ilabi na din sa iglesia. O maghunahuna ta mga igsuon nga ngano man nga wala man buhata sa mga liderato ang angay unta nila nga buhaton. Dili na aksidente nga gibutang na sila diha mga igsuon sa iglesia, dili na aksidente gibutang na ang mga government officials sa ilahang pwesto. Ang Dios mo ay nagbutang gi-ordain na sa Ginoo. So kung doon na may mga kasaypanan o doon na may wala nato mahiuyon ang atong pag-submit diha kaniya o sa atong mga liderato, nakita na sa Dios ug ang tanang mga kasaypanan o ang mga dili mahimo nga buhat sa atong mga leader, ang Dios na ang nagtanaw niya na. Kay balo na ang Ginoo, kay iyang gibutang, kay balo usab siya kung unsa ang mahitabo sa unahan. Kini ang passage mga igsuon nga atong ang katapusang pagpasakop kinahanglan ngadto gayud sa otoridad sa Dios. Mao na ato ang submission gud. Adto gid ta sa Ginoo nga dinhi niya mong sugilanon girepresentaran kini ni Ginoong Hesus. Subusa kinahanglan kitang tanan magamping kita nga dili nato isalikway ang otoridad ni Ginoong Hesus sa atong kaugalingong mga kinabuhi. Labi na gayod nga nakita nato ang ebidensya, nakita nato ang pruweba, ug tataw ug klaro kayo ang iyang gihimo nga diin ang iyang kamatayon may nagpakita unsa siya kamahigugmaon ug kamatinud-anon. Kung atong basahon sa Filipos 2:3-4 nag-ingon, ayaw kamo pagbuhat ug bisan unsa pinaagi sa kahakog o pagpagalbo sa kaugalingon apan diha sa pagpaubos isipa ang uban nga labaw pang maayo kaysa inyong kaugalingon.
Dili lamang ni mensahe mga igsoon sa atong mga pangulo, sa atong mga leader, apan mensahe ni natong tanan. Tungod kay doon na magani tay mga otoridad nga gisunod, apan kita doon na sa tay atong gihatagan sa ato ang otoridad. So kining pahimangno dinhi sa Filipos 2:3-4, pahimangno no dili lamang sa pipila apan ato ning tanan. Kinahanglan ang matag usa kaninyo magtan-aw dili lamang sa iyang kaugalingon nga kaayuhan kun dili sa mga kaayuhan usab sa uban. Mao na ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Sa Efeso 4:32 nagingon, apan pag maluluyon kamo sa usag-usa ug lumo o kasing-kasing mapinasayloon sa usag-usa, ingon nga kamo gipasaylo sa Dios tungod kang Kristo. So atong makita nga ang gitan-aw nato nga otoridad nga labing taas mao ang otoridad ni Ginoong Hesus. Ingon nga kamo pinili sa Colosas 3:12-14 nagingon, ingon nga kamo pinili sa Dios, balaan o ginigugma, isulob ninyo ang pagka-mabination, pagka-maluluyon, pagka-mapaubsanon, kaaghop ug pailob. Magpinailubay sa usag-usa o nga kung aduna may mulo ang usa batok sa usa magpinasayloay ang usag-usa ug ingon nga ang Ginoo nagpasaylo kanyo busa mauusab kamo. Ug labaw nining tanan isulob ang gugma nga mao ang bugkos sa kahingpitan ug pahariang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing nga ngadto niini kamo gitawag diha sa usa ka lawas ug mapasalamaton kamo. Ato makita mga igsoon nga kanang kining maong mga mensahe direkta gayud nga gipakita sa balaan nga pulong sa Dios sa ato matag usa. Kini nga passage nga atong pagkatun-an nga si Jesus nagpasabot kanato kun diin gikan ang iyang otoridad. Ang title nato ang otoridad ni Ginoong Hesus dinhi ato makita nga gipakita ni Ginoong Hesus. Kun diin gikan ang iyang otoridad. Diin ang pagsulat ni Marcos atong mahibaluan isip nga kita ang magbabasa nga ang otoridad ni Ginoong Hesus bisag giduduha-duhaan sa kadaghanan. Bisag gi-question sa kadaghanan, no? Kini tinuod nga otoridad nga gikan gayud sa Dios, busa ato siyang makita nga ato siyang kasaligan, no? So atong nisayran sa miagi semana nga human sa pagtunglo ni Ginoong Hesus sa kahoy nga igira o fig tree, o paghawa niya sa templo siya o sila mibalik ngadto sa Betania nga nagpalabay sila sa kagabihon. Apan pagkasunod adlaw naghulagway kini sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an ngadto sa Jerusalem o kini nahitabo didto sa hawanan sa templo, no? Samtang naglakaw si Ginoong Hesus sa templo, ang pangulo mga pari o mga magtutudlo sa balaod o iyang mga katigulangan o mga elders midol kaniya, no? So atong tanaw ni picture sa nato mga igsoon. Kining templo naa ni gihimo nga daghan nga gitawag nato og court, no? Hawanan. Makita nato nga dunay hawanan nga giandam alang sa mga babae o court of the women. Unya duna say gitawag nato og ang binisaya ning hawanan or sawang ora ni sila ang hawanan sa mga lalaki nga gitawag sad og court of men. Ug ang hawanan sa mga hintil diin gitawag nato o gigamit o gihatag tuyo alang sa mga hintil. Kung ingon tag mga hintil mga igsoon, kini maong lugar, kini maong dapit adto mangadto ang mga katawhan nga dili Hudiyo. Tungod kay makasulod ra gyud sa templo mao ra gyud ang mga Hudiyo. So mao nagibuhatan o sa ka court of Gentiles ang diha sa templo, sa tupad sa templo, dili gyud sa sulod sa templo aron ang tanang mga tawo nga dili Hudiyo adto dito mo simba, adto sila dito maghalad sa ilahang mga halad nga ihatag sa Dios ug adto sila dito mag-fellowship, no? Diin sa atong nasayran nga sa miagi nga kining maong court of the Gentiles gihimo ning patigayon sa mga Hudiyo. Gihimo nila nga puhunan o gigamit nila ang mga katawhan aron sila makaginansya. Gigamit nila kini aron mahimo nilang mga patigayon ug diin nahitabo nga sa pagbisita ni Ginoong Hesus iyang gipanghiyabo ang lamisa sa mga nagpailis og kwarta. Iyang gipangliyabo ang mga lingkuranan sa nagabaligya og mga salampati.
Umingon siya nga akong balay, dili balay sa mga tulisan, kundi balay kini nga alampuanan. No? O kinigigamit ni Jesus ang templo sa mga igsoon, nga mahimo niyang adto niya dadto ng mga katawhan o giyahang tudluan. Dito ang mga pagtulunan ni Ginoong Hesus, gidala ang iyang mga katawhan, kaya ang iyang katuyuan, matudluan ang bisan kinsa nga gustong mahibalos kamatuoran. O mao ning higayon na nga sa dihang mikalit og sulod ang dagkong panon sa grupo sa mga leader sa relihiyon. No? So kining bersikulo nga to ang gitakol karon mga igsoon, kining gikan nato sa niya nata karon sa 11:27 ngadto sa 33 hangtod kini sa 12 daghan kayong mga panghitabo nga nahitabo nga gihimo ni Ginoong Hesus aron mayagyag ang ilang ang pagkadunot ug pagkatagpakaron ingnon sa mga leader sa iglesia, no? So doon natay tulo kabahin nga atong pagkatan-awon dinhi nga atong makuhaan og pagtulunan niining maong mga bersikulo, no? Ang una mahagiton nga mga pangutana, no? Mahagiton, kaligi challenge ba? Ang gipangutana dinhi mga igsoon wala lain kun dili si Ginoong Hesus. So atong basahon ang bersikulo nga naglangkob nining maong pagtulunan ningon nina sa 27 ug 28. So unya miadto na usab sila sa Jerusalem samtang si Jesus naglakaw sulod sa templo. Miduol kaniya ang mga pangulong pari ug ang mga eskriba ug ang mga kadagkuan ug sila miingon kaniya, pinaagi ba sa unsang kagahom ang gibuhat nimo kining mga butanga o kinsa may naghatag kanimo sa maong kagahom sa pagbuhat niini? So kung atong tan-awon sa pagbalik ni Ginoong Hesus dito sa Jerusalem, sulod sa Jerusalem, nga magtudlo na unta siya sa mga katawhan, biduol kining tulo ka pundok sa mga katawhan nga mao ang pangulong pari ang mga eskriba ug uban pang mga leader sa maong iglesia o sa diya sa templo. Unya nangutana kaniya nga sa unsa man kagahom, no? Nangutana sila tungod kay kining mga tawhana mga igsoon kining tulo ka pundok ni mga uni ang mga dunay mga malantip nga salabutan tungod kay nagtuuni sila mahitungod sa balaod. Kining mga pangulong pari, kaning mga eskribo o kaning mga elder, mao ni sila mga tao nga girespeto, no? Mga respetadong tao, mga maalamon nga tao nga naa sa Jerusalem. Sa diyang nakita nila si Ginoong Hesus nga nanudlo, ilang nakita mga igsoon nga lahi kaayo ang pagtudlo nga gihimo ni Ginoong Hesus ug moingon ang mga tao ang iyang mga pagtulunan, ang sulti sa mga tao ang iyang pagtulunan lahi sa gihimo nining tulo ka pundok, no? Unya ila pag giingon nga walay makahimo niini kundi ang Dios lamang. So sa matag higayon ato makita dinhi pag-abot nila, nangutana sila ni Ginoong Hesus. Ang pangulong mga pari, mga eskriba, mga elders, nagdaduha sa otoridad ni Hesus. Human siya mulihok, ang iyang paghimo sa pagyabon niya sa mga lamisa sa templo, o usak kini kahagit, diin sila nagpanalipod sa ilahang kredibilidad. Nga naman nahitabo man eh. Nga gusto man nila, mahibawaan ang gigikanan sa iyang otoridad. Pinaagi sa pagpangutana sa maong pangutana. O kinsa naghatag kaniya og otoridad sa pagbuhat niini. So makita nato sila ang kaning level, kaning mga tawo nga atong gihinganlan ang tulo ka pundok. Mao ni sila mga ibutang na nato sa pulong nga mga banggiitan sa Jerusalem. Mga maalamon sa Jerusalem. Mga respetado sa Jerusalem. Apan nahibalo ba mo mga igsoon nga kining tulo di gini magkasinabot? Aduna na sila lain-lain nga prinsipyo. Aduna ni sila lain-lain ng mga pamaagi o pagsabot sa ilahang mga pagtulunan nga ilang nakabot. Lahi-lahi sila og mga pamaagi. Apan atong makita dinhi nga nagdungan kaning tulo ka pundok sa mga tao nga mga puro sukwahi ang ilahang mga prinsipyo. Nagdungan sila sa pagduol ni Ginoong Hesus ubos sa usa ka katuyuan nga pagpangutana ni Ginoong Hesus kung kinsa ug unsa ang iyahang kisay naghatag kaniyang otoridad sa paghimo niini. So kung atong makita, kining maong pangutana mga igsuon, sa hataas na nga panahon, nga si Ginoong Hesus nagpagnudlo sa laing lugar, si Ginoong Hesus naghimo og milagro
sa mga laglaing lugar. Naghimo siya, nag-ayo siya sa sanglahon, nagpabalakaw siya sa bakul, nagbanhaw siya sa patay. Kining tanan mga igsuon, atong makita nga sila wala ni nila malilong. Nahibalo silang tanan nini, o kining pagpangutana nila ni Ginoong Hesus kung kiniin ang otoridad o unsang otoridad nga imong gihimo, nganong gihimo ninimo. Tungod kay ilang nakita mga igsuon nga natandog ang ilahang garbo. Natandog ang ilang credibility. O ang ilang gitan-aw sa ilahang mga gihimo nga nalabuan sila ni Ginoong Hesus sa mga pagtulunan tungod kay ang pagtulunan nga gihimo ni Ginoong Hesus tataw og klaro nga pagtulunan man sa Dios. So ato din makita dinhi nagduha sila sa otoridad ni Ginoong Hesus. Luyo sa ilang nakita, luyo sa ilang mga nasaksihan nga mga kadaugan o mga milagro o gihimo ni Ginoong Hesus sa pagpakaon sa 5,000, sa pagpakaon sa 4,000, o sa pagbanhaw sa mga patay o pag-ayo sa mga balatian. Apan nakapangutana sila niini mga igsuon dili tungod kay masayod sila nga gusto silang masayod kundi gikan. Apan nakapangutana ni sila tungod kay ang ilang katuyuan mo ang pagbitik o paglaang o paglitag ni Ginoong Hesus nga masayop siya sa pagtubag aron ilang maplanuhan kung unsaon nila pagtaral sa hukmanan si Ginoong Hesus ug patyon, no? Gipadayag niya kini sa iyang pagtunglo, ang iyang pag-adto dito sa Jerusalem, di nakita niya ug unsa na ang resulta ug unsa na ang nakahimtang sa Jerusalem ug sa mga kadagkuan dito sa iglesia. Iya kini gipadayag pinagi sa pagtunglo sa kahoyng igira. Ingon nga ang hinungdan siya pagtunglo tungod kay kini walay bunga. Ang kahoy igira o ang gitawag nato og fig tree. Salamat sis. Signing makalimot na tanong. Gitawag nato og fig tree. Mga igsuon alang sa kasayuran nato, no? Nasay ako na ni ibalik bisag nahibaw mo. Nga kaning fig tree sa pagpadulong na ni Ginoong Hesus nga sa atong panahon nga gitawag nag-triumphal entry na siya sa pagpadulong niya sa Jerusalem, nakita niya nga ang fig tree dako kayo nga kahoy puno sa dahon. No? Apan giingon pag yun din ni Pedro nga dili pa man panahon sa pagpamunga. Pero doon ay kinaiya o karakteristik kining maong kahoy mga igsuon nga sa dili pa siya manahon, doon ay badge, doon ay mutubo nga gagmay nga pauni ang mahimong bunga. Gagmay, mura og putot. Mauni una pa ang dahon nga daghan kaayo. So pagkakita ni Ginoong Hesus nga daghan na kayo og bunga, nahibalo siya. Apan iyang gipadayag sa mga magbabasa og sa iyang mga tinun-an nga dunay punuan o dunay bunga nga naa sa maong kahoy tungod kay dagko na siya kayo og dahon. Mao ni nagpakita nga gihimo ni siya nga panag-ingnan sa mga gihimo sa mga leader sa relihiyon o sa mga dagko nga pundok o grupo, mga leader dito sa Jerusalem nga nagpakita sila sa ilahang mga gipanghimo. Ang ilang mga accomplishment, ilang gidayan-dayan, ilang gipasigarbo nga mao ni ilang gihimo. Apan walay bunga. Sa damiduol si Ginoong Hesus dito sa Jerusalem diin ang fig tree mao iyang gipanag-ingnan sa kinabuhi sa mga Israelitas o sa mga Hudiyo, wala siya bunga nga nakita. So unsa iyang gihimo, iyang course. Gitunglo niya ang fig tree. Nya pagbalik nila sa sunod adlaw nakita ni Pedro nga ang fig tree mga igsuon nalaya dili lang gikan sa mga dahon kundi dili gikan gayud sa gamot ang tibuok kahoy nalaya. So bisag unsaon nato og kalkulo, calculate nga ang kahoy gani nga malaya dili na malaya sulod lang sa usa ka bulan o bisan pa moabot pa gani nagpipila, no? Pero nihigayon na pagbalik nila ang fig tree nalaya. Mao ni nagpakita mga igsuon nga si Ginoong Hesus adunay kabaguhan nga buhaton dito sa Jerusalem. Mao ni iyang gipadayag, no? Nagpakita kini nga si Jesus giatubang na sa pangulo nga saserdote ug mga eskriba ug ang mga elders ug kini katulong nga grupo naglangkob ni nga gitawag nato og Sanhedrin. Kini sila mga igsoon naglihok ni sila og sa ato pa ni mura ni sila og executive, legislative ug judicial
nga lugar sa ato ang sa konseyo sa Congress, no? Sa ato ang gobyerno, no? Mao ni gikumpara ni sa unang siglo sa first century sa Israel nga kini mao ni nagda sa balaod, nagpadagan sa nasod ug sila gayud ang mga pangulo, bisan pa ang mga pangulong pari nga mao nagdala usab sa mga iglesia. Ang Sanhedrin nagpadala sa usa ka delegasyon sa pag-atubang niining Galileanhon nga magwawali nga nag-aghat og kasamok diha sa templo. So ang kining Sanhedrin nga nagkumpose ni executive, legislative ug judicial nagpadala og pundok. Sa matag dunay representante niining tulo, gapadala ngadto kang Hesus ilang giingon nga ang magwawali nga nag-aghat og kasamok diha sa templo. So ang kamatuoran ni maong teksto mga igsoon nagisgot sa tanang tulo ka grupo sa Sanhedrin, nagpakita og nagsulti ka nagsugilon kanato nga kun unsa kaseryoso ang kahimtang nga gihimo ni Ginoong Hesus ngadto kanila. Dili gamay nga problema ang ila nakita ngadto kang Hesus, so kini nga pasis direkta gayon nga naghagit sa mga otoridad ni Hesus diin ilang gipadad-an o mga katawhan o gi-question ang iyahang otoridad. Atong makita usab nga ang tubag ni Ginoong Hesus nagpakita sa iyang balaang otoridad. Wala siya mo question sa ilahang pangutana apan gipakita niya ang iyahang balaang otoridad nga lahi ang pagpanglihok sa otoridad sa mga pangulo sa relihiyon. Unsa may rason ini mga igsoon tungod kay kining tanan nga iyang gihimo wala magagikan sa ilang natukod nga sistema. Mao ni ilang gikasukan, mao ni ilang gikalagutan nga lahi kayo ang gipanudlo ni Ginoong Hesus, lahi kayo ang gihimo ni Ginoong Hesus. Kay nahisukwahi kini silang sistema, ilang pamaagi naman na sila mga kaugalingon nga pamaagi bisan pa sa paghimo sa mga offering, sa paghimo sa mga ilahang sacrifices, na sila ilang kaugalingon nga sistema, no? Puno sa tradisyon nga wala gayud dili gayud madawat sa mga katawhan sa Dios. Kini usa ka tinuod nga koneksyon, nakita nila nga kini usa gyud ka tinuod nga koneksyon ngadto sa Dios ang gihimo ni Ginoong Hesus. So ang pangutana sa mga leader sa reliyon, nakita usab nato nga dili sila sincero. Tungod kay ang ilang tinguha mao lamang ang pagbitik ni Ginoong Hesus. No? So ato makita sa mga iso, no? Pagtulon-an nato ni. Nga mga pangulong pari, mga eskriba, mga elders nagduha-duha sa otoridad ni Hesus sa paghimo sa iyang gibuhat nga pagpanudlo o paghinlo dito sa templo katong pagyabo niya sa lamisa. Apan ang ilang mga pangutana dili gayud tinud-anay tungod kay ang katuyuan nila pagkadautan ni Ginoong Hesus. Misulay sila pagbitik kanina apan ang otoridad ni Hesus direkta gayud sa Dios ug dili gikan kanila ug kini nagpasiugda kun unsang paagi ang ilang posisyon nagbuta kanila sa ilang tinuod nga tinubdan sa gahom. Wala nila makita kung unsa gayud ang tinud-anay, kung unsa gayud ang ilang kinsa gayud ang ilang giatubang ug unsa gayud ang katuyuan ni Ginoong Hesus. Kini nagsilbing pasidaan batok sa pagtugot sa tinguha alang sa personal nga gahom o kahimtang nga makapugong kanato sa pagpasakop sa pagkaginoo ni Kristo sa atong kinabuhi. Gipicture din ni mga igsoon nga ang gihimo nining mga tawhana mao ni atong panaminan. Usa ka pasidaan batok sa atong pagbuhat unya o sa pagtugot unya sa atong mga tinguha alang sa mga personal nga gahom. Magtan-aw ta sa atong kaugalingon ug makalimot na kita nga kita ang atong katuyuan o ang katuyuan sa Dios kanato mao ang pagpasakop ni Ginoong Hesus. So ang mga lihok ni Hesus dili usa kabuhat sa pagrebilde. Kung atong tan-awon, pagyabo niya sa lamisa, nasuko siya, dili to buhat sa pagrebilde kundi gihimo uban ang pagkatinuod ubos sa iyang sovereignty or sovereign authority nga gihatag sa Dios kaniya. Kini usa ka painumdum nga si Jesus kanunay nga nagkontrol o siya ang nagkontrol sa tanang butang ug walay bisan unsa nga mahitabo nga wala mahisakop sa iyang otoridad. So legitimate ang gihimo ni Ginoong Hesus mga igsoon. Ang tudling sa katapusan nagsilbi nga direkta nga hagit kanato karon. Kung nahimo man kini sa mga Parisiyo, sa mga Sadusiyo o mga eskriba, aduna usay kay gayunan ug puruhan
nga ato ining gibuhat sa atong panahon karon. Adunay mga pagtulunan ni Ginoong Hesus kagihatag kanato nga sa atong tan-aw atong nahimo. Sama ni atong usa ka dato nga batan-on nga miduol ni Ginoong Hesus nangutana unsa ni pagkabaton sa kinabuhi nga dayon. Giingnan ni Hesus lima ka bahin sa 10 Commandments, ningo siya, ako na naghihimo gikan pas pagkabata. Makita nato ang tubag mga igsuon. Nga iyang nahimo ang maong pagtulunan gikan pa sa iyang pagkabata iyang gituman. So makita nato nga iyang gideklarar nga siya kanang ni submit obedience. Apaningon si Ginoong Hesus usa ka butang akong ihatag nimo nga wala nimo mahimo. Ibaligya na tanan nimong katagiyunan. Ihatag sa mga kabos. Balik diri kanako una ka mosunod. Sumatag pagtulunan nga gihatag ni Ginoong Hesus mga igsoon direkta gayud sa atoang kasing-kasing. So adunay pangutana, andam ba kita sa pagtugot nga si Hesus mahimong otoridad sa atong kinabuhi? Nagkupot ba kita sa atong kaugalingong pagbati sa pagpugong o nagkupot ba ta sa ato ang garbo? Kining mga butanga, mga igsuon, kining maong pangutana, mao ni nagpasidaan og pahimangno kanato nga mao ni hinungdan unya kung atong buhaton malahilayo kita diha ni Ginoong Hesus. Ug dili na nato makita ang tinud-anay o lintunganay sa iyang pagtulunan alang sa atong kaayuhan. Gitawag kita sa pagpasakop sa otoridad ni Kristo ug nagsalig sa iyang pagkapangulo labaw pa sa ato ang kaugalingon. So unsa man nato ni pagbuhat atong tan-awon mga igsuon nga ang otoridad gayon ni Ginoong Hesus gikan sa Dios. Dili sa tao. O kini usab atong makita nga kini nag-awhag kanato personal mismo sa matag usa kanato, no? Nag-awhag kini nato nga ang atong kinabuhi ato gayong isurrender ngadto sa nasayod nga si Ginoong Hesus nga ang Dios nga labing kamahanan ug atong ipaubos ang ato ang kaugalingon diha sa iyang otoridad. Kini mga pagtulunan mga igsoon naghagit kini sa mga magtotoo sa pag-ila sa iyang sovereign power, no? Sama sa wala buhata sa mga leader sa relihiyon. Kay sukuhay man ang ilang mga pagtulunan ug sa pagtugyan sa ilang kinabuhi ngadto kaniya imbes nga magpuyo kita uba sa atong kaugalingon pagdumala sa ato ang mga kaugalingong pamaagi. Nagsugyot usab kini mga igsuon nga ang atong kabubuton ug ang atong pagpasakop sa otoridad ni Ginoong Hesus gikan gayud sa ato ang kabubuton. Tungod kay si Kristo mo'y tinubdan sa tinuod nga kagawasan ug kalinaw. Dili sa kahadlok nga nagagikan sa paghawid sa gahom ug nagagikan sa ato ang kaugalingong katuyuan. Kini maghatag og kadasig nato mga igsoon nga magpasakop kita sa makausapa sa otoridad ni Ginoong Hesus sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Sama sa iyang pagtugyan, sa iyang kaugalingon, sa iyang kabubuton, ngadto usab sa kabubuton samahan. Kini nagsugyot mga igsoon nga ang kasiguruan anaa sa pagtugyan ngadto sa mapaungaron or mapuangoron nga pangulo nga wala lain si Ginoong Hesus. Dili sa paghatag og gahom sa kaugalingon. Ang mga pangutana sa mga relihiyoso mga leader nakita nato nga dili gayud tinud-anay. Usa kini kalitag nga maghatag og kaulawan ni Ginoong Hesus. Ang aplikasyon nagdasig usab kanato nga mamagtinud-anon bahin sa atong kaugalingon. Ang atong kaandam nga magpasakop sa otoridad ni Ginoong Hesukristo imbes atong gamiton ang ato ang katungod, imbes gamiton nato ang ato ang kahigayunan nga mao niya'y maghatag kanato nga kita mahitumpawak sa bungaw sa kalautan. Muni nagdala nato sa ikaduha ka punto mga igsuon nga dinhi pagpadayag sa ilang daotang tinguha. So ang bersikulo 29 ug 30 una atong basahon nag-ingon dinhi si Hesus mingon kanila, aduna ako ipangutana kaninyo. Tubaga ako ninyo ug unya tug-anan ko kamo pinaagi sa unsang gahom or kagahom ako nagbuhat niining mga butanga. Ang pagbautismo ni Juan gikan ba sa langit o sa mga tao? Tubaga ako. So nakita ni Ginoong Hesus ang ilang mga kasing-kasing nga ang katuyuan walay lain kundi distraction.
Ang mga pangulong pari, mga eskriba o mga elders nakatubang kang Hesus ug nangutana kung ang kinsang otoridad ang paghinlo ni Hesus sa templo. Walay laing katuyuan mao lamang pagbitik kaniya. Apan napildi sila ni Ginoong Hesus. Wala sila magbadaogon. Gipugos ni Hesus ang mga leader sa pag-unahuna kung ang otoridad ni Juan gikan sa langit o gikan sa mga tao. Usa kini ka pangutana bahin sa balaang sinugdanan sa iyang ministeryo ug sa iyang kaugalingong misyon. Wala siya mo direktag tubag ngadto sa hagit kundi migamit siya pangutana nga nagsumbalik kanila. Mao ni giingon nga ang tubag sa pangutana nga dili tubag ang ilang gihimo. Nagpakita kini sa usa ka strategy sa kaalam pagtubag diha tungod sa ilang pagdumot imbes nga magdala sa ilahang litag. So ang tudlay mga igo, usa ka pasidaan kanato nga susihon ang atong kaugalingon ng mga kasing-kasing alang sa pagpakaaron ingnon nga sama sa gimo sa mga iskribo o eskriba. Labi na kung ang atong aksyon dili gayud uyon sa atong mga gituhuan. Kung unsa man ang pagtulunan nga atong nakat-on apan wala nato susiha nga ang atong gihimo sukwahi sa mga pagtulunan nga atong nadawat diha sa balaan nga pulong sa Dios. Kini nagtawag sa mga magtotoo sa hingpit nga pagtugyan sa pagkaginoo ni Ginoong Hesus. Sa tanang bahin, dili lang sa pipila ka bahin mga igsoon, apan sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Kaysa pagsugid lamang sa atong mga gihimo ug atong buhaton, nga gikan lamang sa atong baba, wala sa atong kasing-kasing. Kini nagpakita nga si Hesus dili kinahanglan nga makiglalis alang sa iyang otoridad. Dili kinahanglan. Tungod kay iyang gahong makita pinaagi sa iyahang mga buhat. Iyang gihagit ang mga tao sa pag-ila sa otoridad sa Dios nga sa katapusan maong tinubdan sa tinuod gayod ug matuod nga otoridad. Sa bersikulo 31 nag-ingon dinha, human mangutana. Human gitubag ni Hesus ang maong pangutana. Ningon des 31 og naglalisay sila nga nag-ingon kun moingon kita gikan sa langit, siya moingon kanato. Nganong wala man lagi ninyo siya tuhi. Apan kung moingon kita gikan sa mga tao, nahadlok sila sa mga tao kay ang tanan miilaman kang Juan tinuod nga propeta. So atong balikon ang pangutana mga igsoon nag-ingon diha. Kay gipangutana man si Hesus sa mga eskriba o mga eskribo kun diin gikan ang iyahang otoridad sa paghimo sa mga butang nga iyang gipakita, no? Gitubag usab kini ni Ginoong Hesus usa ka pangutana. Ningon siya, aduna ako ipangutana kanyo, tubaga ako ninyo kunya tug-anan ko kamo pinaagi sa unsang kagahom nga ako nagbuhat niini. Nakita nato kung unsa gay kagamhanan si Ginoong Hesus. Unsa gyud kalantip ang iyang salabutan. Nanatanan kaniya mga igsuon. Kaya ang mga Hudiyo sa una, o labi na gyud ang mga leader sa church, mga igsoon, dili gayud basta-basta mo gamit og pulong Dios. Kay huli kay na nila. Huli kay na nila kanang hiyawi. Mao na nga nakita ni Ginoong Hesus nga kun mo gamit siya og pulong sa Dios, iakusar na sad siya og blasphemy. Yeah? Apan dinhi si Ginoong Hesus nakita niya kun unsa gayud ang katuyuan sa maong mga pangutana. Busa gitubag niya og pangutana ang ilang gihatag usab nga pangutana. Tungod kay nasayod si Ginoong Hesus nga ang pagpangutana dili tungod og alang sa makabaton sila kasayuran. Apan ang katuyuan sa maong pangutana nga mao nga mahagbong si Ginoong Hesus sa ilang litag nga giandam alang kaniya. Mao ni ang pangutana niya, ang pagbautismo ni Juan gikan ba sa langit o sa tao? Wala mo mention si Ginoong Hesus diha atong makita mga igsoon, wala siya mo mention nga wala siya mosulti nga ang pagbautismo ni Juan gikan ba sa Dios o sa tao. Ang pangutana ni Ginoong Hesus mao'y naghatag kanila sa ila usab nga mga plano nga ilang himuon unta paglitag ni Ginoong Hesus karon sila ang nahimo nga litagonon. So mitubag si Jesus pinagi sa pagpangutana kanila mahitungod sa otoridad ni Juan Bautista nga nagbutang sa mga leader sa relihiyon sa usa ka lisod nga kahimtang. Ang ilang kahadlok sa katawhan nagpasiugda sa ilang pagkadili sincero.
Excuse me. Naadlok sila mga igsuon nga kumuingon sila nga gikan na sa tao ang gihimo ni Juan. Ang mga tao na usab ang maoy mo kontra nila. Tungod kay ang mga tao ila gayong nasaksihan kung unsa ang gihimo ni Juan Bautista. Gituyo kini pagpangutana ni Ginoong Hesus mga igsuon kay aron makita nila nga kung matarong nila og tubag ang pangutana ni Ginoong Hesus kun diin gikan ang otoridad ni Juan, dili na kinahanglan pantubago ni Ginoong Hesus. Tungod kung nasayod sila sa kamatuoran, ang tubag sa ilang pangutana nga gisumbalik ni Ginoong Hesus ngadto kanila mahitungod ni Juan, mauusab ang tubag sa ilang pangutana ngadto ni Ginoong Hesus mahitungod ni Juan Bautista. No? Kaya si Juan Bautista mga igsoon gidawat usa ka propeta sa Dios nga namulong alang usab sa Dios. Tungod kay gipahibalo ni Juan si Jesus ingon nga anak sa Dios. Ug bisan kinsa nga motuo kang Juan kinahanglan usab nga motuo kang Jesus. Sa dihang gibautismuhan ni Juan Bautista si Jesus, miabli ang ganghaan sa langit ug mitugba ang balaang espiritu nagaingon ang pulong sa Dios gikan sa langit kini mao ang akong hinigugma nga anak. Di nasaksihan during the transfiguration, nasaksihan sa mga pinili nga mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Apan ang tanan nga iyang gihimo pag milagro, ang tanan nga iyang gihimo sa pag-ayo sa mga masakiton, wala ni maingon nga wala nila makita. No? Dayag sa ilang mga mata ang gihimo ni Ginoong Hesus, ng mga milagro, nagpakita sa iyang pagkagamhanan, nagpakita sa iyang pagkadiyos, apan dili sila gusto nga malabwan ang ilahang mga gihimo nga mga balaod o katungdanan tungod kay nakita nila nga si Ginoong Hesus usa ka treat alang kanila. So nangita sila paagi mga igsuon. Dili lamang dinhi sa kapitulo 11 ang kining mga pangulo sa iglesia nga naghimo nining paglitag ni Ginoong Hesus hantod kini gihimo nila hantod sa paglansang sa cross didto sa Kalbaryo. Wala sila muhunong nining dapita mga igsuon. Sama sa mga leader sa mga Hudiyo, dali ra nato makita ng atong mga kaugalingon usab nga nasakop sa usa ka problema. Samtang kita mahimong musugid kang Hesus ingon nga Ginoo. Apan kita gihapon naning kamot o paghupot sa mga bahin sa atong kinabuhi, diin kita dili gusto nga magpasakop sa iyahang pagkadiyos. Tinuod ba na? Natay mga kahigayunan, mga igsuon nga atong giampo sa Dios ang ato ang mga concern, ang atong mga problema, atong mga suliran. Kay di na nato madaog nga atong gipasaan. Apan ini kauman sa to pag-ampo atong pasanon og balik atong gipasaan. Napakita ka na mga igsuon nga ang atong pag-ampo taphaw ug wala gayoy kamatuoran. Unya dinhi sa makita nato ang atong pagkawalay pagsalig. Dili kita gusto nga magpasakop ngadto sa iyang pagkaginoo ug iyang pagkadios. Kinahanglan gayon natong ilhon. Kinahanglan atong tan-awon ug atong makita ang atong pagkamasinupakon. Tungod kay tataw og klaro ang Biblia nga kitang tanan nakasala. Ug atong pagabuhaton mga igsuon nga atong itugyan sa hingpit ngadto kaniya ang atong kinabuhi. Wala tay buhaton, wala tay ibilin. Mingon na ta, Lord, gamay ra na ako na kaya ko na. No. Inumdumi mga igsuon kanang gamayng butang nga imong gipas-an. Ug mao na imong gipangita puro gamay kana madaghan na siya. Mao nang dili na nato mada. Ningon man Ginoo, ang pulong sa Ginoo ningon cast all your burdens upon me. Wala gyud maingon diha nga ang pipila, no? Ningon siya ang tanan ninyong mga kabugaton ihatag diri kanako kay hatagan ko kamo og kapahulayan. Wala na maingon nga katong bugat o katunggaan ang tanan natong mga concerns sa atong kinabuhi, ang tanan natong mga suliran, ang tanan natong mga gipangpas-an nga mga problema atong ihatag sa Dios tungod kay hatagan kita niya og kapahulayan. Tungod kay kanang mga pagtuon mga igsuon mao nay makahatag kanato og babag nga dili kita makapadayon sa atong paglakaw isip mga Kristohanon. Diin mao ni magdala nato sa ikatulong punto nga kita usab makabaton og espirituhanong pagkabuta. No? Espirituhanong pagkabuta.
Matod pa sa bersikulo 33, nagingon busa, mitubag sila kang Hesus, wala kami mahibalo. Og si Hesus mingon kanila, dili usab kamo nako suginlan pinaagi sa unsang kagahom nga gibuhat nako kining mga butanga. Tataw og klaro mga igsoon ang pagtubag nila nga wala sila kahibalo. Nasayod sila kundi gikan si Ginoong Hesukristo. Tungod kay gipamatuda na sa mga panghitabo, usa to atong giingon transfiguration, ang gipanghimo nga milagro ni Ginoong Hesus nga dili mahimo sa tao, ang iyang mga pagtulunan nga gitudlo kanila nga supak ug sukwahi silang mga pagtulunan, ang gihimo ni Hesus nga pagsakripisyo siyang kaugalingon ug ang kamatayon niya nga umaabot alang sa mga tao. Ug ang iyang pagpaubos bisan siya ang hari sa tanang hari. Panang ilang tubag mingon sila nga wala kami kahibalo. Tungod kay nakita nila nga wala na sila'y dag-anan, na pin down na sila. Wala sila'y mahimo sa mong pangutana sa pagtubag. Usa kini ka tubag sa pagpakaron ingnon. Usa kini ka tubag sa pagkaignorante. Wala kami kahibalo. No? Nahibalo sila nga gipadayag ni Jesus ang ilang pagkadili mauyunon o ang ilang pagkadili sincero sa ilahang kinabuhi. So ato makita din sa katapusang bayan sa bersikulo mao nga si Jesus miila sa ilang kakulang sa pagpasakop sa iyang otoridad, ang ilang espirituhanong pagkabuta. Wala sila mutuo ni Ginoong Hesus sa matuoran ug sa samang paagi si Jesus nahibalo sa ato usab nga mga kasing-kasing. Siya nakaila ni atong musalikway sa iyang otoridad o ni atong musulay sa pagsalikway sa iyang pagka-Dios. Mga igsoon, atong ampingan ang atong relasyon diha sa Dios. Tungod kay niingon sa Mateo 10:32-33, busa bisan kinsa katong moila kanako sa atubangan sa mga tao, ilon usab nako sa atubangan sa akong amahan nga anaa sa langit. Mao nay atong bandayan, mao nay atong tan-awon. Nga dili kita masipyat o dili kita masayop sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Bersikulo 33 nagingon, apan bisan kinsa katong mulimod kanako sa atubangan sa mga tao, ilimod usab nako atubangan sa akong amahan nga anaa sa langit. Ang basahon sa Efeso mga igsoon nagsulti kanato nga siya ang tanang katawhan muluhod diha kaniya. Apan ang nakaayo ug nakanindot nga balita mga igsoon nga si Ginoong Hesus mopasaylo ug modawat sa tanan nga moduol kaniya diha sa paghinulsol ug pagtuo sa iyang gibuhat nga kaluwasan alang kanaton tanan. Ug atong likayan mga igsoon ayo itugot nga ang garbo mo babag sa atong dalan. Ayaw itugot nga ang kahadlok sa kung unsa ang himong isulti o buhaton sa ubang mga tao makababag sa imuhang agianan ngadto sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Atong ibutang sa atong kasing-kasing ug sa atong nona nga si Hesus mao ang Ginoo ug siya ang usa nga adunay tanan nga otoridad. Busa itugyan nato kaniya ug atong hibaluan nga iyang mga paagi maayo. Walay gihimo sa Ginoong Hesus mga igsoon alang sa iyang kaayuhan kundi iya kining gihimo bisan pangadto to the point of death, even to the death of sa iya cross dito mga igsoon, iya kining gihimo alang sa kapasayloan natong tanan. Wala siya magtan-aw sa iyang pagka-Dios kundi iyang gitan-aw iyang pagkatao aron nakinahanglan ang katawan nga mo representar di isip tao aron mawagtang ang kayugot o kalagot sa amahan dito sa sala sa mga tao nga diin si Jesus mao'y nagpataliwala kanato may midawat sa kastigo, mao'y midawat sa paglansang sa cross. Nakinahanglan usab kita usa ka tao 100% usa ka Dios nga 100% kay ug ang pagluwas ni Ginoong Hesus sa atong mga sala isip tao kay mao na gikinahanglan nga usa ka perpekto nga sakripisyo alang kanato sa kapasayloan sa atong mga sala. Nakinahanglan usab kita Dios aron matuman ang kapasayloan sa sala nga atong nahimo. Ang Dios nung otoridad ni Jesus ug ang pagkasalingkapaw o pagpakaroingnon sa mga reliyosong mga leader nga nagduduhan ini alang silang kaugalingong kaayuhan. Kini nagpasiugda sa kaalam ni Jesus sa pagsumbalik sa ilang pangutana balik kanila.
Kay nakita ni Ginoong Hesus mga igsuon nga ang katuyuan sa maong mga leader mao ang iyahang kapildihan, no? Nakita usab nato nga pagtulunan mao nga si Jesus naglihok uban ang otoridad gikan sa Dios, dili sa tao. Ug ang pag-atubang sa bakak ng mga Dios-Dios ug pagpangita sa himaya sa Dios labaw pa sa pag-uyon sa tao, kinahanglan labaw pa gayud kamahinungdanon ang atong pag-uyon sa kabubuton sa Dios. Kini tudlay mga igsoon nagsilbi usa ka pahinumdom nga ang atong kaugaling tinguha pagdawat makapahadlo kanato sa pagbarog sa kamatuoran ug mahimong musangpot sa usa ka espirituhanong pagkabuta. Dili kita angay mahadlok mga igsoon kay si Ginoong Hesus ana kanunay nagauban kanato. Ang iyang himaya dili gikan sa tao kundi labaw pa kay kini gikan sa Dios. Ang otoridad ni Ginoong Hesus nagpasabot usab nga dili kita kinahanglan mahadlok ni bisan kinsa o ni bisan unsa. Ang mga tawo makahimo og makapasakit kanato, mawad-an ba kitag trabaho, dili ba magmalampuso ang atong negosyo, ang atong pinansyal nga panginahanglan o ang atong relasyon sa matag usa. Hinumdumi mga igsoon nga ang iyang otoridad o gahom nga sa Griego na eksusya ni Jesus naglihok sa luyo sa mga talan-awon aron sa pagsiguro nga walay mahitabo kanato nga dili maayo. So iyang gisiguro siya balaanon nga nag-ordain bisan sa atong mga pakigbisog tungod sa grasya aron kita makakaton sa pagsalig kaniya ug mopahulay diha kaniya ug mosalig kaniya. Ang iyang otoridad nagpasabot nga nahibalo siya sa iyang gibuhat. Ug tungod kay gihugma niya kita ingon nga iyang mga anak ug nahibaw-an niya kung unsa ang iyang gibuhat, dili kita kinahanglan nga mahadlok. No? Sa Great Commission mga igsoon gisugo kita sa Dios sa pagsangyaw sa pulong. Apan atong tanawon sa Mateo 28:18-19 nag-ingon og si Jesus miduol umingon kanila ang tanan kagahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. So dinhi gipamutud-an ni Ginoong Hesus nga siya Dios nga ang tanang kagahom sa pagdominar o pagdumala sa iyang katawhan anaa sa iyahang sovereign power. Ningon des 19 busa sa inyong pagpanlakaw himo ang mga tinun-an ng tanang kanasuran nga pagbautismo kanila sa ngalan sa Ama ug sa Anak sa Espiritu Santo. Mao ni ang pagtawag sa Dios kanato aron pagsangyaw siyang balaan nga pulong, inubanan sa iyang pasalig, inubanan sa iyang pagamping, inubanan sa iyang pagamuma kanato nga bisan unsay mahitabo siya nagauban kanato kanunay. Ang Ginoo sa tanang binuhat anauban kanato samtang kita nagtinguha o paghimo mga tinun-an. Iyang gipasaligan nga ang paghimo nato mga tinun-an pagsangyaw sa pulong sa Ginoo anaa siya kanunay. Kini naggarantiya usab nga kita gituyo gitawag sa Ginoo sa paggarantiya sa kalampusan sa atong misyon. Kay apart from him wala gitay mahimo. So ang tanang mga nasod ng mahimong disipulo bunyagan og tudloan tungod kay Jesus uban kanato og Jesus adunay anaa kaniya ang tanan nga otoridad pagahimuon. So tin-aw kini nagpakita sa otoridad ni Jesus nga sa katapusan makita nato nga kining tanan gikan gayud sa Dios. Nagsilbi kini pahinumdom kanato mga igsoon nga ilhon kini nga otoridad sa ilang kinabuhi ug sa atong kinabuhi ug dili kini paggunob sa ato ang kinabuhi. Kung ato makita ang mga leader sa reliyon sa maong sugilanon, ang mga tao karon mahimong matintal sa pagsalikway sa otoridad ni Kristo tungod sa ilang gihimo. Bisan pa sabihin siya nga gahom ni Jesus sa panaghihimo sa mga katawan ang pagsalikway sama niining mga leader sa iglesia. Pero nag-awhag mga igsuon kining maong mga bersikulong pagtulunan kanato nga mga magtotoo nga magmatinud-anon kita sa atong kaugalingon ngadto ni Ginoong Hesus ug atong ang pag-ila sa espirituhanong pag-ila nato ug ang paglikay sa mahimong salingkapaw o taphaw o mahimo nato nga dili tinud-anay nga magtotoo, no?
So gipakita, agi panapos mga igsoon, gipakita ni Jesus ang iyang otoridad dili tawhanon kun dili Dios nun. Mao nga milihok siya uban sa ingon nga pasalig bisan pa sa tubangan sa mga hagit gikan sa punuan ng mga pari, mga eskriba o mga elders, mibarog siya isip Dios o leader o kahapangulo sa katawhan nga iyang giampingan. Kinahanglan ipasabot nila kung nganong dili siya mutuo kaniya. Kining mga magtutudlo sa balaod walay pagtuo ni Ginoong Hesus tungod kay ilang nakita nga si Ginoong Hesus walay credential. Wala nila makita nga si Ginoong Hesus nagtuon diha sa Gamaliel, the strictest school of law ni atong panahon na. Nakita nila si Ginoong Hesus ang ilang kagikan nga si Ginoong Hesus wala gayon mag-agi og mga pagtulunan nga angay nilang basihan nga siya miagi ni ining maong mga buluhaton. Mao nga sila ilang gitan-aw gipakaubos nila si Ginoong Hesus apan wala nila makita og sila napakya sa pag-ila sa matuod nga Mesiyas nga miabot sa makausa sa ilahang kinabuhi. No? Ato sa binumduman mga igsoon ang mga matarong paggantihan o mga dili matarong silutan. Ang otoridad ni Jesus naghatag usab kanato og kalinaw kung wala kitay nakita gawas sa mga binuang og sala o ginustisya sa kalibutan. Si Haring Jesus anaa siyang trono nga nagatiman sa matag inustisya ug matag pag-abuso sa mga otoridad. Sa iyang pagbalik, ang iyang otoridad ug gahom makita sa hingpit ug ang tanan nga mga kadautan matapos ug ang mga matarong pagagantihan ug ang mga dili matarong silutan. Atong ibutang sa atong unahuna ug sa atong kasing-kasing nga ang katuyuan ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan mao ang pagluwas kanaton tanan apan subo palandungon mga igsoon nga ang mga katawhan nakalimot na sa tiunay nga saan ni Ginoong Hesus nga kita baliko niya ug dad-on kita kon asa siya sama sa iyang gisulti sa Juan 14 John 14:6 nga nag-ingon, ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran ug ako ang kinabuhi. Mao ni saad nga gihimo ni Ginoong Hesus alang kanato sa iyang pag-ingon, kun asa ako ato usab kamo. Amen. Magampo ta mga igsoon. Ginoong Hesus, salamat sa imong pagpahinumdum kanamo ug sa imong pagbarog sa kamatuoran luyo sa hagit nga gihimo sa mga kadagkuan sa iglesia. Kining mga katawhan nga imong giatubang Ginoo mao imong gisaaran alang sa kaluwasan. Imo kaming gipakamatyan tungod kay imong gigugma matag usa kanamo. Salamat Ginoong Hesus nga ikaw nagpadayon sa pag-amuma sa imong mga katawhan. Pinaagi nining maong sugilanon. Imo kaming gipahimangnuan nga kami magkahiusa diha sa pagtuo kanimo, nga imo kaming gipahimangnuan o gipahibalo nga imong katuyuan sa among kinabuhi mao lamang ang kaluwasan. Salamat usab sa imong paghatag kanamo nining maong paglaom nga din amo lamang makita diha sa imong buluhaton ug sa imong gibuhat sa among kinabuhi. Nining kapunon Ginoo, nagpasalamat kami sa imong pulong, nagpasalamat kami Ginoo sa mga pagtulunan, tuguti amahan nga kining tanan magadugang sa among kaalam mahitungod kanimo. Kay kining tanan Lord, amo kining gitaguan o itipigan sa among kasing-kasing ug sa among unahon aron kami makapadayon diha sa paghandom, pag-alagad o pagbaton sa maong pagtuo o paglaom diha kanimo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan kini mo pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.